Langsud sa mga panimay, mamahimong morampa ang mga inahan, kay adunay perfect pageant alang kanila ang Mrs. Cebu. Sa tinguha nga mas mapalanog ang katungod sa kababayenan, sa katilingban, andam na ang mga kandidata sa Mrs. Cebu ning tuiga nga morampa. Bit-bit ang ilang tagsa-tagsa ka mga advokasya. Gawa sa tinguha nga maangkon ang korona isip bagong Mrs. Cebu ning tuiga, nang hinaut-usab silang mas mapaligon ang women empowerment ilabi na dinhi sa Sugbo. Adunay 15 ka mga kandidata gikan sa nagkalain-laing bahin sa Sugbo ang musalmot sa pag-indigay sa kaanyag. Gipanghimugatan sa pangu sa Mrs. Cebu 2022 nga si kanhi 2017 Mrs. Cebu title holder G. Candela sa Eribal ang kamahinungdanon sa katungod sa mga kababayenan. The main advocacy here is women empowerment. So it's more on uplifting fellow women and inspiring them that being married is not the end of the world. So it's something beautiful. It's a beautiful beginning for them to also shine.